Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungod karon na sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio magapanghinaot kaninyo nga nining tungod karon na kamo sa kabaskog kalagsik sa inyong panglawas din may magamit na tong punan sa mga pagtimbang-timbang sa mga kamatuoran nga makapaghatod ganato sa kaluwasan sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia o uban sa mga basahon prinsya nga gitulo ni Master Ikanamo nga kon kini gamit dili kini gamit para sa pagsupak sa Biblia. Og nini karon among mainitong pagpangamusta sa tanang makaigsonan sa nagakalain-lain nga mga dapit labi na sa ilang pag-angkon o pag-abaga sa radio station para maialagad kining maong tulumanon. O dili usab nato pagkalimtan nga adunay atong mga obligasyon para sa atong pagpanglikom para sa PBCM Palace Reconstruction. O dining tungod karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista. Kumusta mga kaigsonan ug mga mahal namong tigpaminaw? Kini usab karon ang inyong alagad ebanghelista Brother Jimmy Alcala nga inyong makauban niining tungura karon sa programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon ihatag ko pa kamo sa kauban pang ministro. Kini usab niyo igsoon Brother Dibs Rizaba nangumusta kaninyong tanan mga kaigsuonan. Katambayayong nausab ninyo karon ining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug niya ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ibang lista. Kumusta o mayong pagpatalingog usab sa gihapon ang inyong magkauban inyong programa karon Brother Juan Ronilo Mangalos pinagis pagatod sa mga kamatuoran. Ingon kita nga oras mga kaigsonan sa inyong pagpatalingog nining 30 city na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa adunay matag adlaw Domingo ug adunay usab matag adlaw Sabado sa inyong pagpatalingog. O dili karon nga takna nga sa inyong pagsunod kumusta kaninyo o kung iawag ang tanan nga mga kaigsunan nga dili nato pagkalimtan ang atong iniusang panagtigom nga atong gitawag kining PBCM General Conference mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 gitawag nato kini og PBCM Fiesta Celebration mo sa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayona. O kumusta usab sa mga tigpaminawan dinhi ining maong sibihan sa inyong pagpatalingog dinhi sa DXGR dinhi sa dapitan mga higalag mga kaigsunan ang atong programa
Mabati ninyo kami matag adlaw Domingo alas 10 kadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan. O kumusta usab sa atong mga kaigsunan ug mga suging tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKO Radyo Ronda alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kapunon live sa Facebook kini o ganoon ay pagsubli nini sa matagadlang Martes ug Huwebes alauna imedya ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa RPN DXKD Dipolog Radyo Ronda alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion live gyapon sa Facebook makita usab sa YouTube. O kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental ang atong programa mabati ninyo kami matagadlong Sabado. Duha ka hugna kita mga kaigsunan unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa gaponon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang takna sa kagabion live sa Facebook gyapon ang atong programa. Itagaan kini kinabuhi mga kaigsunan unang-una sa atong kauban nga ministro Brother Dever Resaba. Ingon man usa nga nagatag og sponsor nini mao ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Nin nga pamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Luok, Villanueva, Misamis Oriental. Ato sab nga gikumusta ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Mount Apo Radio. Matagadlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live yapon sa Facebook. O gikumusta usab nato ang atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa B Radio Waikurat FM. Matagadlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion ning itagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan nga mga PBCM Women's Group upos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato sab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Cebu City. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DYLA matagadlang Domingo mga kaigsunan duha ka hugna kini unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kaudtohon ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook o gidumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o ministro sa PBCM. Ato sab nga gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Tago, Surigao del Sur. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa DXEL Like FM. Matagadlang Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon mga kaigsunan. Din gitagaan kini kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Bato, Plaridel, Misamis Occidental. Ang atong programa mabati dinhi ning maong sibihan sa Partner Radio. Matagadlang Domingo mga kaigsunan alas 5 ngadto sa alas 6 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Ato usab gipangumusta ato mga kaigsunan nga naa dinhi sa United States of America at silang Sister TCA Kulihat ug usab si Sister Lily Patterson. Kumusta kaninyo mga sisters? Ug usab dinhi gyapon sa United States of America ang Amakiton Hermias family, ilabay na sa tong igsoon Brother Nicky Hermias PBC member. Kumusta kanimo Brad Nick? Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter president dinhi sa Puting Bato, Merida Leyte, branch number 30. Kumusta kanimo chapter president Brother Noel S. Feliciano. Ug usab ang kapikas yang kinabuhi si Sister Lorna D. Feliciano, PBCA member. Ug sila po di ay ang nag-sponsor dinhi sa RVFM 105.7 Merida Leyte ug usab dinhi sa maong sibiyahan sa DXJR 89.9 Jose Rizal Radio. Ug usab ato pong gipangumusta ang chapter vice president dinhi gyapon sa Puting Bato, Merida Leyte, branch number 30, si Brother Edlin M. Dumagsa. Ug usab ang usa sa sponsor dinhi sa DXJR 89.9 Jose Rizal Radio, ato pong gipangumusta si Brother Ranelo B. Cabilin, PBCA member. Kumusta kanimo Brad? Ug usab ato pong gi-acknowledge o gipangumusta si Ma'am Chulen F. Pulpul, PBCA member dinhi sa Dapitan City. Kumusta kanimo Ma'am? Ug usab dugang pa Ma'am Chulen, daghang kayong salamat sa imong mainiton nga pag-entertain kanamo dinhi sa imong panimalay. Daghang kayong salamat Ma'am ug sa sunod na usab higayon. Ug usab ato pong i-display ang mga chapter presidents sa dinhi nga mga branches. Unang-una dinhi sa Singaran branch number 63. Chapter president Brother Elpidio S. Feliciano.
Ug usab ikaduha ang San Isidro branch, kumusta kaninyo? Ug usab ang ikatulo, Rojas branch. Atong gipangumusta ang chapter president Brother Crispin B. Generoso. Ug usab ang ikaupat dinhi sa Matam branch, atong gipangumusta ang chapter president Brother Edgar S. Sandalan. Ug ang ikalima dinhi sa Dipolog branch, atong gipangumusta si chapter president Brother Gregorio U. Arellano. Kumusta kaninyo mga kahigalag, mga kaigsunan? Ug usab sa mga kaigsunan nga naa dinhi sa maong dapit. Ug dugang pa atong isunod og display, no? Atong gipangumusta si Attorney Ramil G. Carion, ang atong PBCM Legal Counsel. Ug dugang pa atong isunod alang sa mga nagapangutana, i-text lang sa kini nga number ni Brad Rooney, mao kini 0917-811-8882. Ato sab nga gipahibalo sa tanan nga mga kaigsunan, Brad Dever, Reverend o Brad Jimmy, ang atong mga official nga mga bagong basahon atong i-display sa screen. Atong isunod ang mga dugang pa nga mga basahon o available kini sa ato ang central office. Busa ang tanan nga mga kaigsunan kinahanglan nga mukuha nini para nga atong magamit kini sa ato ang pagpamatuod sa atong magtutudlo. I-display usab nato alang sa mga member sa PBCM. Atong isunod pag-display nga kining kanhi ministro ebanghelista nga mao si Aquilino Valencia. Ayaw na kini ninyo pagtuuhi kay gitagak or gi-expel na kini sa pagtulunan sa PBCM. Og kung aduna may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo, kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBCM ubos sa pagdumala sa kasaligan nga mao ang Executive and Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O ginihigayon na mga higalag mga kaigsunan naron sa paghisgot sa tema. Balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ang atong paghisgutan karon ang may tungod sa tema, no? Adunay tulo nga gisgutan sa Biblia nga pagpamatuod. Okay. So pwede ra gyapon, Reverend, siguro makita na gyapon nato ang atong uluhan ato sa sigurong pangustahon, Reverend, ang mga kaigsunan o mga higalang nga mga nagsunod sa atong programa nga nagpadangat sa ilang mga pangutana. Pradeb? Niya atong pagabasahon, Brad Ron. Mao kini ang mga pangalan sa mga nagapangutana. Mao kini unang-una dinhi si Efren Anino Gohilde, ikaduha si Boy Ortiga, ang ikatulo si Rigor S. Alid Anyep dinhi sa Sumilaw, Bukidnon, ikaupat si Iliboy Dikdikan dinhi sa Minglanilla, Cebu, ug ang ikalima Nobyembre 4 dinhi sa Mambaling, Cebu City. Okay, kumusta ka ninyo nga mga nagapadangat sa inyong mga pangutana o atang ilang ang mga tubag niini o mabati ninyo ang mga tubag sa inyong pagsunod dinhi sa sibihan sa RP Index Kio Radyo Ronda, Cagayan de Oro City matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa. Atong isunod pag-display Rev og Bradiber Jimmy ang hulagway nga diin aniya kita nag-open og bag-ong programa dinhi ni maong sibihan sa DXGR 89.9. O katusab nga isunod pag-display ang uban pod nga mga kigsunan nga miuban kanato sa pag-open ining maong radio program. Din nag-sponsor nini ang pamilya Feliciano, si Brother Noel Feliciano og sa iyang pamilya. Atong isunod usab ang mga hulagway nga aniyang nahidangat kita dining dapit dinhi sa Dapitan City. Og Reverend, haron sa pag-isgot sa tema atong i-display ang atong tema sa screen. Ang ato karong paghisgutan, no, mao kini nga adunay tulo nga gihisgutan sa Biblia nga pagpamatuod. O nining atong pagpamatuod garon nga adunay tulo atong pagabasahon kini sa Biblia kung hain kining tulo nga gisgutan nga tulo nga pagpamatuod, Brad Jimmy, sumala sa Biblia. Atong basahon, Reb, diriya sa Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Ang Biblia nag-ingon, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Busa ang gisgutan nato nga dunay tulo di nga gisgutan sa Biblia nga pamatod. Moning nakasulat sa gibasa lugar sa gitawag og Mateo 28:19, busa panlakaw kamo og himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Man og sa Anak og sa Espiritu Santo. O kinsa ba kining amahan sumala sa Biblia, Brad Jimmy?
Sumala sa Biblia Reb, atong basahon diriya sa Isayas kapitulo 64 bersikulo 8. Apan karon, o Jehova, ikaw mao ang among amahan, kami yuta nga kulunon, ug ikaw mao ang among magkukulon, ug kaming tanan binuhat man sa imong kamot. Kung mao ang gisgutan di ay nga amahan sumala sa nakasulat sa Biblia, mao si Jehova. Kana ang nakita nato nga gipayag sa Biblia. Pero sa Biblia kinsa ang ngalan sa maong amahan, Brad Ronnie, sumala sa Biblia? Walalain, Reverend, kining amahan nga si Jehova mo kinigid ang ngalan niya. Ang puriba basahon ako rib din sa Jeremias kapitulo 16 bersikulo 21 gingon sa pagbayag. Busa aniya karon sila pahibaloon ko niining makausap pa, sila pahibaloon ko sa akong kamot og sa akong kusog, og sila mahibalo nga ang akong ngalan mao si Jehova. Busa sa gisgutan nato nga dunay tulo nga gisgutan sa Biblia nga pagpamatod. Una di ay si Jehova nga amahan, nga ang ngalan sa man mao si Jehova. Ug unsa ba day pagpamatuod ug diing dapita ang unang mabasa, Brad Deber, nga pagpamatod sa ngalan sa atong nabasa nga amahan nga mao si Jehova. Ni Areb atong i-display sa screen mo gamit ang referensya kining sa Google kung unsa nakapahayag nining pulong o gitawag og Pentateuch. Niya atong pagabasahon matud pa dinhi. What does Pentateuch literally mean? Ang tubag naman 5 books. Dayon na explanation dinhi sa ubos nagaingon. Did you know Pentateuch means simply 5 books? In Greek, the Pentateuch, which Jews called Torah, includes the books of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Nga kung sa Cebuano, atong i-display sa screen, atong isunod, matud pa din unsa ang literal nga kahulugan sa Pentateuch. Matud pa din sa ubos, 5 ka libro or the 5 books. Matud pa din nahibal-an ba nimo ang Pentateuch nagpasabot nga yano nga 5 ka libro. Sa Grego, ang Pentateuch gitawag sa mga Hudiyo nga Torah. So kining Pentateuch mao day kining Torah, 5 ka libro reb. Ipasabot nga ang kini nga 5 ka libro, makita dinhi ang unang pagpamatuod. Mag-una ang amahan nga mao si Jehova. Hain ba sa 5 ka libro, Brad Deber, nga imong gisgutan sa gitawag og Pentateuch? Ni Areb usa sa 5 ka libro kini gitawag og Deuteronomy or Deuteronomy sa English. Kung sa nakapahayag din atong pagabasahon ang Deuteronomy 32, 3 og 4 kung sa bang nakapahayag dinhi. Matud pa dinhi, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova, pakadakuon ninyo ang atong Dios, ang bato, gilakip pa ang titulo dinhi nga bato si Ginoong Jehova. Ang bato ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong og matulid. Busa sa gitinaw sa Biblia nga si Jehova gyud ang giwali. Unya kay ato mang gisgutan nga dunay tulo nga gisgutan sa Biblia nga pagpamatuod. Kini bang pagpamatuod sa dapit sa kang Jehova nga mao siya ang amahan, Brad Ronnie? Padayon ba ang pagpamatod sa ngalan ni Jehova kay aron makapili ang tao kay na may mga pagtulunan nagdala sa Dios nga amahan na wa may laing Dios nga man si Jehova man. Padayon ka sila anang ilang pagtulunan nga Dios amahan o Jehova. Kung ang pagmantala sa ngalan ni Jehova padayon, so padayon sila. Pero kung ang Biblia nagpahayag, Reverend, nga kining pagmantala sa ngalan ni Jehova dili magpadayon, so walay rason nga nining panahon na ipadayon na to ang pagmantala sa ngalan ni Jehova. O ipadayon nila ang pagpabilin sa pagtulunan nila. Basahon ko, Reverend, sa Biblia. Hari ko mabasa sa Jeremias kapitulo 31, versikulo 31, ikama lang na ako pagbasa sa 34, ang gingon sa pagpahayag. Aniya karon, ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Mupos ako pagbasa rib, Brad Dever, Brad Jimmy, atong gisusi dinhi nga dunay bagong tugon nga gihimo ang Dios nga si Jehova, ug kining bagong tugon iya kining gipahibalog una ug gi-address dinhi sa katawan o balay sa Israel. Ug unsa man kining bagong tugon nga iyang gihimo, una niyang gisultihan ang iyang katawan nga Israel, Dias 34, mao kini ang atong mabasa.
og sila dili nagayod magtudlo ang tagsa-tagsa katawo sa iyang isig katawo og ang tagsa-tagsa katawo sa iyang igsuon sa paggingon, ilhon mo Jehova kay silang tanan na nagpakaila kanako. Bisag din nilang pagbasa Reverend, gisusi na to sa Biblia kay sa sinugdan ang gimantala mao man ang ngalan ni Jehova. Padayon ba ang pagmantala sa ngalan ni Jehova? Ang tubag sa Biblia nga atong gibasa, dili magpadayon kay dili naman itudlo og ipaila ang ngalan ni Jehova. Busa, kung hisgutan na to di ay, kung ang mga tao mga lagad, nagyunahuna nila, nga na sila sa pagtulod na nga ilagituan nga muni ang Diyos nga Amahan, dili di diha. Kay nakita man nato nga, ang Amahan nga gisgutan, kung Biblia ni God, si Jehova niya, di naman itudlo. Busa, sa gibasa nato sa unahan, nga ang katong Mateo 28:19, tulo man ang gisgutan, Amahan, mao man din na si Jehova. Ug sa ngalan sa anak. Ang anak di ay mauna ang ikaduhang hugna. Kinsa ba ang ngalan sa anak sumala sa Biblia, Brad Deber? Ni Areb atong pagabasahon kung kinsa ang ngalan sa anak sa Roma kapitulo 1 bersikulo 4 ingon niining nakapahayag matud pa dinhi, ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay, si Hesukristo nga atong Ginoo. Busa, ang ngalan day sa anak, maong atong Ginoong Hesukristo. Kini bang atong Ginoong Hesukristo mga malamong tigpaminaw nga nagasunod nining maong radio station nga among gisibihan. Kini ba gitagna para mulusot ang ikaduhang ugna sa atong nabasa nga anak nga mao si Ginoong Hesukristo? Oo. Pero sa mong pagtagna, wala ibutang ang ngalan. Hain ang priba sa mong tagna, Brad Jimmy. Diriya na to mabasa rib sa Isayas kapitulo 28 bersikulo 16. Busa mao kini ang giingon ni Jehova, ania karon gibutang ko didto sa Sion alang sa usa ka patukaranan, ang usa ka bato, ang usa ka sinulayan nga bato, ang usa ka bililhon nga bato sa pamag-ang, sa patukaranan nga malig-on kadtong mutuo dili magadali. Kung mao gitinaw sa nabasa sa Biblia nga mismo si Jehova tungod kay ang dapit sa iyang panahon aduna nay pagkat-op, nagpadala si Jehova nga si Jehova bato, nagpadala og bato sa pamag-ang. Diin kining bato sa pamag-ang gibutang niya ngadto sa Sion. Unsa ba ang maong Sion? Diin dito mulutaw ang bato sa pamag-ang, Brad Deber, kay sa tagna wala man ibutang og kinsa ang ngalan, kay di man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang pangalan. Kung unsa kining Sion Reb atong pagabasahon sa kini nga Biblia, maayong balita Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales dinhi dapit sa listahan sa mga pulong kung unsang nakapahayag niining pulong nga Sion. Matud pa dinhi, unang-una ang ngalan sa usa ka bungtod sa Jerusalem. Dayon ang ikaduha, laing ngalan sa syudad sa Jerusalem. So kiniding Sion Reb, bungtod sa Jerusalem, ula ingalan sa syudad sa Jerusalem. Busa, gitinaw sa Biblia, Brad Ron, Brad Jimmy, Brad Deber, nga kini di ay bato sa pamag-ang nga gibutang sa bato nga mao si Jehova nga Amahan, dito di ay ni mahidangat sa Jerusalem. Pag-abot na sa atong Ginoong Jesucristo, Brad Ron, kini bang tagna sa pagkabato sa pamag-ang subay ba ni sa atong Ginoong Jesucristo? Buti pasabot iya ba ning gituki? O Reb, gituki o gisubay kay siya may katumanan niini, busa iyang gituki ang tagna mahitungod kaniya. O ang priba basahon ako reference diri ko mabasa sa Mateo kapitulo 21 bersikulo 42 ingon ini atong mabasa. Og si Jesus miingon kanila, wala ba gayod kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamag-ang, buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayod. Busa, ang ato dang Ginoong Jesucristo, iyang girimayan ang nakasulat nga wa ba mo makabasa sa kasulatan sa maong bato nga sa mga magtutukod. May mga magtutukod pero tungod kay dili nila na ilhan gisalikway kining maong bato sa pamagang. Sa giyon sa Biblia, buhat kini sa Ginoo. Ang Ginoo mo'y nagbuot nini. Pero sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, sa pagkasayod na niya nga iyang gipahinomdom nga wala baka mo makabasa ni ini. Sa nasabtan sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo,
kinsa ba daw ang bato sa pamag-ang, Brad Jimmy? Diri areb atong basahon sa Episo Kapitulo 2 versikulo 20 ang Biblia nag-ingon. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. Kung mao, mga mahal namong tigpaminaw nga nagsunod ining maong programa o ining radio station, nakita nato nga ang bato sa pamag-ang mao ang atong Ginoong Hesukristo. Mo ni ang ikaduhang hugna na nga sa Biblia nga pagpamatuod. Busa tanan karon nga mga pagtulunan mo ni gihawiran nila si Kristo. Pero unahon na to ang mga original nga mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot na kay siya man ang katumanan sa bato sa pamagang. Kini bang atong Ginoong Hesukristo sumala sa Biblia? Kini ba'y giwali ba, Brad, ron sa ilang panahon? Giwali Reverend, o ang pribad din sa Colosas Kapitulo 1, versikulo 27, ngadto 28 nga akong pagbasa gingon. Gibutan sa Dios ang pagpailang adto kanila sa kadako gayod sa mga kadagaya sa himaya sa maong tinago alang sa mga hintil. Ang tinago nga si Kristo anaa kaninyo ang paglaom alang sa himaya. Siya, si Kristo ang gipasabot ni apostol nga si Pablo. Mao ang among ginasangyaw sa among pagpanambag sa tanang mga tao ug sa among pagpanudlo sa tanang mga tao diha sa tanang kaalam aron among ikapatubang silang tanan ingon nga mga hingko diha kang Kristo. Busa walay lain nga gisangyaw reverence sa mga tinun-an ni Kristo kadtong katumanan sa tagna sa batos pamagang nga mao nga atong Ginoong Hesukristo. Iyang pangutana, kung si Kristo man ang ilang giwali, anong dili man ang sentro nga giwali nila ang Espiritu Santo o ka si Jehovah sumala sa Biblia? Nganong dili man kini brother si Jehovah ang ilang giwali o ang Espiritu Santo? Tungod kay ang sukod sa mga tinun-an Reb, mao lamang ang pagwali sa mayong balita ni Ginoong Hesukristo. Dili sila pwede muwali og Espiritu Santo, dili sila pwede muwali ni Ginoong Jehovah. Niya atong pamatud-an Reb sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 10, versikulo 13 ngadto sa 14 ingon niining nakapayag. Apan kami, dili magpasigarbo lapas sa sukod, kundili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios. Ingon nga sukod nga nagaabot diha kaninyo. Kay kami wala maglapas sa among sukod, nga daw wala kami ipaabot diha kaninyo. Kay kami mao ang unang nagpakaabot diha kaninyo, dala ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Mga kahigalaan o mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw, atong nakita nga sa Biblia gibasa kami mao ang unang na nagpakaabot diha kanyo dala ang maayong balita miton kang Kristo. Anong gipasay dian na nga una mi tungod kay daghan ra bang musunod nga musunod sa ilang bahin, awaton ang ilang sistema pagwali, pero dili na sila mao ang original. Nga naman, wala ba ninyo mamatik di nga lain-laing pangalan sa reliyon, pero Kristo rin yun ang iwali. Karon, doon na ba ikapakita po nato isip preferential brethren nga mismo gani sila nasayod po nga ang wali yun di ay nga sentro sa panahon kang Kristo. Si Kristo lang yun ang ilang giwali. Doon na ba kita ikapakita niya na, brethren? Aduna Reverend, usa kini ka libro nga iya sa Seventh-day Adventist Church, particular sa founder nga mao si Ellen Goldwhite, nga naguluhan kini The Story of Redemption by Ellen Goldwhite. Bisan sila nasayod nga ang mga tinun-an sa ilang pagpamatuod, suluminti gyud nga si Kristo ra sa tanang tawag sa tanang dapit. Basahon ako dinhi sa page 302 ngadto sa 303 ang mga punto lang Reb gingon sa pagpahayag. It was said that the disciples were first called Christians. This name was given them because Christ was the main theme of their preaching, teaching, and conversations. Peter, James, and John felt confident that God had appointed them to preach Christ among their own countrymen at home. Sa ato pang pinulungan, gingon, dini unang gitawag ang mga tinun-an nga mga Kristohanon. Kini nga ngalan gihatag kanila tungod kay si Kristo mao ang sentro. Gigamit ang kay si, dili sila, sa tupa singular. Si Kristo mao ang sentro sa tema sa ilang pagsangyaw, pagtudlo ug panag-istoryahanay. Si Pedro, Santiago ug Juan
Mibati nga masaligon nga ang Dios nagtudlo kanila sa pagsangyaw kang Kristo sa ilang kaugalingong mga katagilungsod sa panimalay. Busa na pribahan nato bisan pag di pa ta mo basa niining basahon sa Seventh-day Adventist Church kon Sabadista. Ato lang gipakita nga mismo di sila naibalo. Pero ang pangutana, tungod kay sa napakadaghan karon nga pagtulunan lain-lain ungalan, si Kristo ang ilang giwali. Ihatag ta na lang nga sila mao ang may nagdala sa kamatuoran. Di bahala na kung unsa na ang ngalan sa pagtulunan, di sila ang pasakop kumo si Kristo ang ilang giwali. Pero kaha, Brad Deber, Brad Jim, kini kahang pagwali sa atong Ginoong Kristo, Brad Ron, mapadayon ka kini para husto ang mga tao sa ilang pagsunod-sunod ining ilang tawgon o pagmantala sa Kristo o doon naman pa'y pagtulunan nga ilang ipamatod nga na sila'y Kristo sa ilang pagmantala, Brad Ron. Okay, tubago na to, Rebelen, ang mga pangutana based sa Biblia kung kinibang pagmantala o pagsangyaw sa ngalan ni Kristo magpadayon, ang tubag ni ini dili. Tungod kay sa tagna kaganina Rebelen gibasa sa 28:16 sa Isaias nga ang batos pamaga nga gipahiluna sa Sion, ang Sion mao ang Jerusalem. Unya ang katumanan mao nga atong Ginoong Kristo batos pamaga dunay babala o dunay pasidaan nga gibutang didto nga gadtong mutuo dili magadali. So pag effect na dayon mutuo man ang tao pag tunghan ni Kristo pero kanang giingog dili magadali bot dili magpahinayak. Ang rason tungod kay ang pagmantala sa ngalan ni Kristo mawala pa na kay dili pa maong kahingpitan. Basahon ako ang priba mga suking tigpaminawan dining Biblia nga gitawag Maayong Balita Biblia o sa Catholic Edition Hiligaynon. Ang pagpriba nga ang pagwali sa ngalan ni Kristo mawala kay di pa maong kahingpitan. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 o 10 ang pagbasa gingon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit pero kung ang hingpit mag-abot, ang di hingpit magataliwan. Mupos ko sa pagbasa ang mga tinunan ni Kristo, matod pa ni Pablo, doon na sila giwali nga pulong sang Dios nga gihatag kanang bugay hatag na diha kanila, pero matod pa ni Pablo, dili daw pa hingpit. Unya doon na pagisgutan nga doon na hingpit daw nga moabot, unya katong dili hingpit nga maong pagwali sang pulong sang Dios magataliwan or mawala. Atong susihon mga higalag mga kaigsunan, hain bagi pahinungod, kining giwali nila ni apostol nga si Pablo nga pulong sang Dios pero mawala kay di pang maong kahingpitan. Diniragyapon sa Biblia nga gitawag Maayong Balita nga Biblia Catholic Edition Hiligaynon pero diri ko mobasa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning ilang giwali pero matud pa ni Pablo mawala kay di pa maong kahingpitan. Nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Pusa dili di ay gyapon magpadayon dere ang pagpangalagad nga pagabuhaton sa ikaduhang hugna sa kapanahonan diya sa atong Ginoong Kristo tungod kay matud pa sa original nga tinun-an o sa tinun-an nga original mao si Pablo ang pagwali di ay sa Maayong Balita nga nahinungod kang Kristo dili magpadayon mawala kay di pa mao ang kahingpitan. Kay adunay mosunod o puli nga mao ang kahingpitan mga mahal namong tigpaminaw. Dili na rason nato nga nagbakaka man ang mga ministro sa PBCM. Kay kung ingnon mo nga nagbakaka unya nabasa, ang Biblia na mo ay nagbakaka niya na. Noon. Busa sa mga pag-alagad na to, kung ginagamit nga nakita sa maong pagtulunan, pero ang giwali Isu Kristo samantala nga dili na di ka na, o di sa to pa, tuluman niya ang gisgutan, tagdon talang ang Biblia. Unsay dugang pamahayag ni Kristo nganong dili na siya mao ang gitawag og mawali, Brad Deber. Niya atong pagabasahon, Reb, dinhi sa Biblia nga ang buhing pulong, matud pa dinhi sa Mateo, kapitulo 23, bersikulo 39, ingon niining nakapahayag, sultihan ko kamo, nga dili na kamo makakita kanako pag-usab, matud pa ni Ginoong Hesukristo, hangtod andam na kamo, mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. O di matinaw nga kung ang atong Ginoong Kristo naghisgot na ug ang iya matinunan nga mawala ang pagwali sa Kristo, kung doon naman po di ay nga ipaila nato nga Kristo o kinsa ba nga pagtulunan nga Kristohon nila nga among leader Kristo. Dan nasupak sa Biblia kay kung si Kristo mo ipasultihon nato sa nakasulat sa Biblia sa gibasa nimo, Brother Dave,
matinaw sa ang buhing pulo nga sultian ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab na nganong niaman sila. Hangtod andam na kamo mudawat sa gipadala ko kaninyo gikan sa Dios. Kinahanglan pangitaon ang gipadala sa atong Ginoong Kristo kay ang wali nga Kristo gikat off naman. Unya si Kristo pud mismo dili na magpakita ni katong iyang gipadala maoy pangitaon na sa tao. Kay kinsa ba ang gipadala Brad Jimmy sa atong Ginoong Kristo hinungdan nga dili na siya makita pa. Dirireb atong pagabasahon sa Juan Kapitulo 15, versikulo 26. Apan inig-abot unya sa manlalaban, ang akong igapadala kaninyo gikan sa Amahan, ang Espiritu sa kamatuoran nga magagikan sa Amahan. Kini siya mao ang magahimog panghimatuod mahitungod kanako. Busa matinaw nga kadto di ay manlalaban o katong gipadala sa atong Ginoong Kristo sa dili na niya pagpakita pa pag-usab, mao nga di na siya mao ang maiwali pa, katong di ay moabot, mao to ang iwali katong hingpit nga ang gitawag nga hingpit mao ang gipadala ni Kristo nga mao ang Espiritu sa kamaturan ang manlalaban nga gipadala sa atong Ginoong Kristo ang Espiritu sa kamaturan nga kung basahon gani kana sa ang pulong sa Dios Espiritu Santo kana. Unya kining gisgutan nga dili pa man day hingpit tong wali may tud kang Kristo kay moabot kadtong Espiritu Santo nga manlaban nga dili na siya makita pa. Kini bang Espiritu Santo mao ba gyud ni ang puli sa atong Ginoong Kristo, Brad Jimmy? Mao gid reb, diri nato na siya basahon sa Biblia nga adunay tatak ang pulong sa Dios. Diri sa Juan Kapitulo 14, versikulo 26. Apan kung makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Bisag diha ra ta ko to breb. O di gitinaw nga ang Amahan di ay nga gipangamayuan sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo magdadasig, mao daw na ang puli sa atong Ginoong Kristo. Di kung do na may pag-alagan sa tulo nga gisgutan sa Biblia nga pagpamatod. Wala na ta atong unang pagpamatod sa Amahan. Nga mao si Uba. Kay gikat-off na. Wala po diha sa atong Ginoong Kristo kay gikat-off na dili na siya magpakita. Di kung may mga taong nagtuo nga mao ni ang atong Ginoong Kristo nga atong ituhan, ania ani pagtulo na conflict sumala sa nakasulat sa Biblia dili gyud mosibo. Pero kay ang puliman sa Espiritu Santo naan man ta, dili po sila kay balo, Brad Jamie, Brad Diber, Brad Ron, kung walay mubuhat sa pagwali sa balita sa Espiritu Santo para mahibaw na sila nga naaday ang puli. Gitagna ba sa Biblia nga doon naging magpaybalo o magwali sa Espiritu Santo para masayag sila nga mauna kini ang ikatulo na nga hugna sa pagpamatod sa kapanahonan nga naa nakita sa Espiritu Santo, brethren, ay tagna ba sa mga mubuhat nini? Adunay tagna reverend o katong klarohon basta ang Biblia magtagna dili abilidad nga ibutang ang pangalan. Ang tagiyan na lang mo paybalo ni ana. Description lamang sa buluhaton. Tinuod ka na reverend. Og basahon ako ang tagna diri ko mobasa sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 12 ang akong pagbasahon giingon. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo. Pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsudong. Busa may mga tao di ay nga modala sa balita sa Espiritu Santo, walay lain. Karon sa inyong napatalingugan, dinhining maong gisibyana mo, walay lain ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM. Og dinhi na bagyod sa Espiritu Santo, Brad Jimmy, gitudlo nga dinhi nagyod po di ay ba mag-alagad? Sumala sa Biblia, Brad Jimmy? Gitudlo gid reb, diri nato mabasa sa Roma Kapitulo 7, versikulo 6. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato, aron magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Matinaw nga diha na di ay ang kabaguhan, ang atong pag-alagad diha na sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Pero unsay priba nini nga kining pag-alagad sa bag-ong kinabuhi na nga diha sa espiritu, nga kini Espiritu Santo
Brad Jimmy, kay may mga ubang tao mo ingon man nga, o ang imong gibasa, mag-alaga diya sa bagong kinabuhi, ning ka Espiritu Santo. Pero ang gibasa nimo Espiritu ra. Unsay kaligunan nga kining gipasabot Espiritu Santo gyud, Brad Jimmy? O diri na to mabasa rin sa Biblia nga adunay tatak ang pulong sa Dios. So pareha ra gyapon nga sitas diri sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa matin-aw nga ang nabasa pagsunod digid sa Espiritu Santo. Di gitin-aw nga wala magbakak ang mga magwawali o ministro sa PBC. Busa dunay muwali sa mong bulaton para masayod nga diya nata mag-alagad. Busa mga mahalamong tigpaminaw niining punto ha. Dunay mga nahimong nakalalis na mo kay nag-introduce sila nga mao daw ni ang Hesukristo nila. Pagkatapos naman kay dili man sila muoyon sa amoa, nahitabo din nga dunay mga pagtubag nga among pagabaton kay di man mi motubag og wala pod mi tanduga og nini atong mabatian nga mao ni si Ginito Yabo nga nag-introduce sa mahitungod sa ilang gitawag og Ginoong Hesukristo ni atong patalinghugan. Aminado pa si Apostol Pablo nga ang ilang inadman sa una, ang ilang kahibalo sa una, dili pa hingpit. Compare aning mga tao karon, mga pastor karon, mga magtutudlo karon nga igo na lang gabasa sa sinulat na Apostol Pablo. Mula ba o naman Ginoong Pablo? Masaha? 1 Corinto 13:9. Ayaw, 9 lang. 9. Kaya ang ato ugod nga kahibalo karon, dili man hingpit, maingon man, o maingon man ang atong pagpanghimog propesya. Kita ninyo mga igsoon. No? Mas mayo pa sa Apostol Pablo. Aminado pa. Aminado pa siya nga ang ila daing nahibaluan sa una, dili pa hingpit. Bisan ang pagpanghimog propesya. Palingki ko nitong imong Juan 16:13. Inig-abot sa Espiritu sa kamatuoran, na hingpit. Kini siya mao ang magatudlo kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti siyang kinagalimong pagbulutan. Tinunua ang iyang malungog, mao ang iyang kasulti ug ang mga butang pumalabot iyang igatugan kaninyo. So unsay ilhanan na ng Espiritu sa kamatuoran, Haring Prido? Magasulti sa mga butang pumalabot o magatugan, magatultol ka na to. Nadagan mang hingklim, anak. Ha? Ang uban gani, nangatikbak naman. Ang uban gani, nangatikbak naman. Ang ilang mga sako, padayon nga nag-claim na maukuno to ilahang Espiritus kamatuoran. Pero, bisag isang buok, walay na pamatudan. Ya, mga na ba sila o nagtulog lang, mumatara ko lang, bangon. Antod karon lumutan na biya. Angay na ingnon nga kanang hintuan na ilang utok tos lubot. Mura. Puntan ti dapat ingnon na. Okay no? Atong napatalinghugan mga mahal namong tigpaminaw nga hilabihan pod nga nakakatawa lugar kay patay naman kuno ang among tudlo nga Espiritu Santo kay anang tungora god buhi pa mas Pilimon. Nagmanaway ta na asa man inyong Kristo. Si Kristo dili na mo balik na niya nakita pag-utro ninyo na mo man na ang katingad-an ron, pero iba sige nato sa Biblia para dili ta masayop unya ang ilang tatay nga Pilimon nag-ingon gyud nga nakanha pod siya unya iya pong giatake si master nga gipainom kuno siya bir hilabihan kunong daghana ang uban kuno yang giyabo granting ang uban iya yang giinom niya atong patalinghugan. Wala ni sa mga pastor. Bina ka nang naagsakob ni niyo, wala ka ni. Wala ka ning kalama dito man ko. Nagkanta man ko dito sa ila. Kaya gidala man ko dito na Pedroso. Kamot man ko dito anang asaan. Maadto ka dito, sus, dasta nagkakbir, pakalaga tayo. Hindi ka mamanong tako dito palahubog. Hindi ka mamanong tako dito palahubog. Kaya mag-inom kong serbisa kanunay. Kaya daadlaw sa gabi, bisag punta sa iyo. Tagaan mo ko serbisa pero akong itago.
Ako liyabo ka ng uban, kay di naman ko gusto anak, kaya makadaot mo na. Mungkod lata ang inyong tinai. Kung simong hubog-hubog, malata ka na yung tinai. Dili ka magdugay ni kalibutan, malata ka na imong tinai. Mamaaw beer, maniutog beer, manapon o beer, di na beer. Mamatay kay beer man. Wala malangit. Walay beer dito sa langit, walay beer. Ang beer ana para kayo niyo. Ani aluoy kayo kanang inyong sakop nihon niyo. Pagkaluoy kamo mga sakop, di man gid mo maluwas. Ako ray maluwas. Tinuod mangi di mo ko magbakak ninyo. Kay mo makasubay. Oh, nakita og nadungog nato nga niadto gyud daw siya didto sa dapit sa Barangay San Antonio. Paimnon kuno siya beer. Yan, daghan man kuno to. Ang uban yang gitaguan iya daw gi yabo. Pero ang uban iya diyang giinom nakaron. Ang katingad-an diya mga mahal namong tigpaminaw niya. Nagpamatuod si Pilimon Riambonanza nga si Master iyang tatay. Na natingata nga mga taki na magtatay og ang imong amahan mo pahuway na day kay abi ang anak wa pa man mo pahuway pananglitan tungutan ta. Kay ni tatay kay imong amahan si Master na imo ding atakihon. Oh, niya atong ipakita ang sunod nga pamahayag ni Pilimon Riambonanza katong gisgutan nato nga video clipping para makita nato no o madungog o mabati nato. Mo na ang pinaka-importante. Oh. Gamit ko sa Diyos dito sa San Antonio, Buknaan. Dito na ako nakita ang aking pangita sa kampang pagsulod na ako niya kay bisultihan man ako. Nagdunay akong pangitaon o sa katao akong pangitaon na kanadsang tayo na mo kanay na silang sa espiritu. Oo nga. Wala akong malupo sa barado dito. Kaya, ang akong pangitaon, naalaman yun sa akong buo. Nasunod siya. Na kanunay na batawan. Tinunod yun kay pangitaon man ako. Kana. Kaya kung ato mo ng istoryahon o maayo, sana mo na ang akong tatay. Si Master Tomas Eugenio. Sana mo na ang akong tatay. Si Master Tomas Eugenio. Siya mo na ang akong tatay. Pero ang atong tawag-ana, Master. No? Oh, atong na patalinghugan no nga iyag yung gitatay ang among magtutulo, gilitok pa niya ang ngalan. Na kung siya si Hesukristo, unya kay siya man day si Hesukristo, na ba man ang Kristo ni mag-usab-usab. Boy no, di man gud tinuod nga Hesukristo. Mo na si Kristo di na mo balik ni tunga siya. Pagtunga giwali. Unya si Kristo pasultihon, di na siya makita pa pag-usab. Pero kini siya nga nagpatuo og Kristo nga nagna ni siya nga human lugar nga mapresidente si Duterte, nagyud kuno'y taga-dapitan nga mahimong mapresidente. Anak man ni sa politiko nga si Halusos ang iyang gipasabot nga mamipuli. Na, og di gani kuno matuman, ipatulisok lang kuno siya nga bakakon siya na, wa man. Di mo na nga matawag yun siya bakakon. Pero para mapatalinggugan, aron masakto ang atong gihatag nga conclusion niya, atong pamation. Umabot ang panahon, madunay presidente sa Pilipinas nga magagikan sa Dapitan City. Imanay lang ninyo ni. Imanay lang. Kay bakakon din ako kung hindi na mo gawas. Umabot ang panahon, madunay presidente sa Pilipinas nga taga-dapitan. Umabot ang panahon, madunay presidente sa Pilipinas nga taga-dapitan. Ang kaliwat anak katsila. May dugo nga katsila. Kanang presidente ha. Munang naikatsila sa dapitan doon na. Kay doon anak ko niya ni Ana nga mo'y mahimong presidente.
makakuha sa kwarta. Natuwa karon sa Committee of 300 sa England. Siya makakuha na ng kwarta. Presidente ka na sa Pilipinas nga kaliwat sa katsila. Unang kinangan katuma kaliwat sa katsila dili sa dapitan, manglihok, magbinutan. Magbinutan yun. Kay maabot ang panahon. Doon na. Kay 5 na lang hul katuig ang kulang. Sa kang Duterte, 5 na lang katuig siya. Doon na. Kay 5 na lang hul katuig ang kulang. Sa kang Duterte, 5 na lang katuig siya. Atong na patalihugan mga mahal lamong tigpaminaw, analisara kuno ang ilang pagtudlo kung wala bay bikil. Ingon di ay niya na kung pananglitan, napulihan na po si Pilimon Riamburanza, asa naman ang credibility sa atong pagpamatuon. Ang amo, mga mahal lamong tigpaminaw, dili kami nagpasakit sa mga kasing-kasing sa usag-usa kanato. O dili, igo lamang kaming nanubag. Og ang among tubag dokumentado, pinasikat sa Biblia, og sa among gipamati nga ilang pagtandog diri kanamo. Unsa ang gisugilon sa Biblia may tuod sa atong basihanan, Brad Jimmy, sumala sa Biblia? Diri areb atong pagbasahon sa Proverbio Kapitulo 3, versikulo 30. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Busa ang atong baruganan, dili daw ta makig-away sa usa ka tawo nga sa walay gipaksikaranan nga wala manghilabot kanimo. Ato man tong nadungog. Anyway, kung tinuod to, walay question. Pero manubag lang yun na karon. Unsa pay dugang paig sa Biblia, Bradron? Ngano nga manubag yun kita, Bradron? Di ari ba rin basahon ako sa Biblia din sa Roma, Kapitulo 14, versikulo 16. Busa, ayaw ninyo tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa matinaw nga kung aduna di kita gihun-ahuna nga maayo na, unya nakita nato nga ang maayo mo ng tinuod, dipinsahan yun ayaw tuguti nga panamas-tamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Ayaw sab pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaranan kung siya wala manghilabot kanimo. Gumikan nga ang among doktrina diha naman sa Espiritu Santo, nasakit siguro sila nga mapadayon na namay ilang Kristo, niya nikatawo sila nga nipahulay ko nang magtutulo amo ng kadipinsan. Pero sa Biblia, walay Kristo o si Kristo dili na magpakita ang mo abot nga matubang nato sa atong pagpangalagad ang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia. Og tungod yana kay miabot naman ang oras, among gipanghinaot nga nasabtan kini sa tanan nga nagsunod karon niining programahan no, sa tanang mga katawhan. Busa niining mga bahina magkita-kita kita sa sunod nga higayon sa inyong pagsunod sa among programa Mga Langitong Lamdag sa Kinabuhi. O kini karon yung alagad Ebanghilista o Reverend Charlie Eugenio, Chief Minister, o sa ngalan usab sa magtutulo di Bayan Master Tomas D. Eugenio Sr. o sa lusab sa kauban nga mga Ebanghilista. Kiniusab ang inyong alagad, Ebanghilista Brother Jimmy Alcala. Kiniusab niyo igsoon, Brother Dibs Rizaba. Kinasab ang inyong igsoon, Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.